Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Naisyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap ha. Hey, Pare Miloy! Wow, happy birthday sa imo! Miloy, langga, happy birthday! Happy birthday na Miloy. Kadabo. Mangayo kami Lolo Miloy pagkaon di sa birthday mo ah. Sige lang kay karon Sadyas ang birthday ni Lolo Miloy, no? Ay, abo matuod. Miloy, anong wish mo sa birthday mo? Wala Wish? ko na, Lola, sa wish mo, Loy. Wish ko, Oo, anong wish mo, Pare Miloy? tani pakanood ko ninyo karsubong adlaw. Janay pa, ikaw may birthday, dapat ikaw magpakaon. Ay, ako, handa ni Miloy ko bala. Di ba pagkot ko na si Diobla? Tingnan ano ka na? mo dito na daw. Ay di syempre Lo, birthday mo ti natural ari di sila tanan. O sige. Plustar ka mo na sa pulong buwan. Sige. Plastar. Okay. Oh, ara, isa. Oh. Ano mo, unta Lolo Miloy? Ibutag nyo sa labisa, hindi magaligaro, kay buksan ko isa-isa. Anong wish mo Lolo Miloy sa birthday mo? Wish ko ka mag-untat na tadi si Puloy sa lagas-lagas kay Pasya. Ay, Jesus, Pawai naman ko ni Agana kay Puloy Plangga. Ikaw man niyang kabuhi ko. Wala pa ko cellphone. Ay, cellphone ko, hormon mo. Ari ho, natawab lao. Uy hala Lola, nag-text si Lolo Puloy ho. Oh, kita Happy mo? birthday ko no kay Lolo Miloy. Tuod ka. Tapos may gindugang di siya ho. Padalaan niya ka kuno Gcash. Ay, hala, tuot. Huwag ka mo kabalo ka si Puloy, mayo nagkatawo. Bahaw daw naglain na yon ang forma mo, Pare Miloy, pagkabati mo nga padalaan ka ni Puloy, ha? Para nagkuod niya. Si Periberto, nagpakanto na di kuno ho, nag-text sa sakon. Atoon? Oo. Sige, handa na ba siya nga atoon maghanda? Gahalin si Benson. Handa na kay pakanood ng pakanto niyo. Uy, hala, si Pitpit, ari man ho. Hala, may gupit Ari ka di gale. Makaon ka man. Uy, makaon kami ya. Wala. Bau ka dami. O si Permitoy, ari man ho. Permitoy. Bau. Sinurya ka mo ni Permiloy, ho. Tapos na kinabi. Okay lang ko Bahaw ka na. Nalipay ko kay Ari ka. Abaw. Oo, nalipay ko. Tanay Kapoy. pa. Ay, Miloy, Mitoy. Do pareho ka mo tingo, gaw. Paus lang na si Joy. Oo, Paus lang sa kuno. Ako Be, himalari, be si Miloy ko kung anong nakita mo sa palad ya. Ay hala, nagyan na yung cellphone ni Jojo. Ay, oo, nagunik. na siya. Siguro makaon na siya. Balahan ko ikaw, Pinoy. Oh, sige, himalari siya. Bahibalan ka sa ko. Dabi na siya. Oo. Aber. Sige. Nadiri ang palad mo. Ari palad ko. Be. Tilo na siya. Kinabunan ko ni Sugan. Ang palad ko. Dabak ka klase tigulan. Pasensya. Nagluod ako pagkakita ako sa palad. Hindi nyo pa kada si Bertoy, ha? Si Bertoy.
Ay, nano man to ya, Miloy man. Si Mitoy na ya, hindi kasi Mertoy. Ay, si Berto sa gulo yan. Oo. Biko si Berto. Nadubduban ko pa si Preberto. Ay, si Primo Berto. Aring ka pakadto na de. May pamangkot ako sa imo. Hala, ano yung pamangkot mo kay Lolo Ano Miloy na la? siya? Anong wish mo sa birthday ni Romel Pineda? Kilala mo na siya. Ito lang singer, lang namin magkanta. At taga Hinigaran. Abi ko na taga Batangas. Oo. Anong wish mo para kay Romel Pineda? Aga makakita na siya sa iya nga kahagumban. Ah, Insakto pala kag magdayunay na sila forever. Ati namin ang wish. Ay, salamat. Ito may kuhan ito, kilala ko na puno sa Nubiedo, literal K na ito. Sige na pala. Magdayunay gina sila. Kabay pa, no? Kaluyan ah. Happy birthday to myself. Ay, daway gud ta sudan apo, no? Amo gani, Lola. Isda ka mo da, tagsin lang. Uy, hala, may isda ko no, tagsin lang. Ay, kuna mo, Lola. Mabakal kita. Kabarato lang, no? Isda, tagsin lang. Ate, malakat ito dahil. Ah, sige, Lola. Ah, makuha na yung kwarta, Lola. Sige apo. Isda, bakal na ka mo isda, kay magwapa ka mo da. Ay, Nong, mabakal ko isda mo, Nong. Ay, Miss Gwapa, mabakal ka? Oo, Nong. Ay, tagsin lang na to. Tagsin lang na to, ot. Ay, oo, Lola, barato lang ni katama. Ate, sige. Mabakal kami. Apilay mo dahil, Miss Gwapa. Ah, bali, 2 ka kilo, ah. Ate, may problema, Ay, abaw, kadagko pa sing isda mo, gali ho. Oo, dahil, nami ning isda, kay bagulan ni kuha. May ara nga sinaluman, kag may ara man sa taga. Ara na day, Pila tanan amo, Nong? Bale, 400 na tanan. Ano? Hala, Nong. Siling mo, tagsiyan lang ni. Day, why kuya bala nagsiling nga tagsin ang kilo? Ang siling kuya, tagsin ang tunga. Ote day, baklon yun eh. Ah, hindi na lang, Nong, ah. Kay kamahal, gali. Bah, si Robotino, ina, ho? Ay, Robotino, may ginabit-bit ka? Isda ini daykat. Mas barato ini para sa imo. Tagpila niyang isda mo yung Robotino. Tagstingtala niya ang kilo. Abe, palantawa ko be. Ay, hala. Hala, Lola. Naado ka pula sang mata si Nihaw? Oo man, nga kapulas ang mata sang isda mo haw. Hala, adik ni Guro nga isda. Ay, ang bot sa imo, Robotino ah. Abe, pang pauli na to. Daykat, Mano ka naman niya? mamasyar ko di karon. Kung hindi kapag lauton, binangon ni Miloy ko eh. Nagayom-yom ka gida. Ano abikat? Malipayon na ako nga kaupod ko ikaw subong. Do permi naman ta nagaupdanay. Amo gani eh. Pero mamangkot lang ako bala sa imo. Ano? Nga duway na ako nakabati isang tingog ni Enrique nga nagalagaw diri. Kag wala na ako nakabati nga nagamuno ka sa iya sa akon. Ay, kuan. Ang matuod. Nakachat sa akon sa nagligad nga. Ato siya kuno sagwa sang pungsod. Tungod din padala siya dito ni daddy niya tungod sa business nila. Amo bala? Oo. Hay nako. Kanami gani kay okay na siya no. Amo gani? Wala na sa may nagagamo sa relasyon naton. Tani amo lang na permi no. Inabalang tawhay lang. Kag wala sa may nagagamo sa inyo nga pagpalanggaan ay. Kuntani. Hey,
Ugaling, hindi pwede nga tawhay lang ang relasyon ta, Jo. Kay balo ako sina. Kabalo ko nga madamo pagid sa mga pagtilaw nga mag-aabot sa ato ng pagikugmaanay. Ang importante, hindi kita magbuy-anay. Gusto. Uy, Loloy Yung, anong ginayom-yuho mo naman? Ay, mas kubado. Malipayo na ako subong katama. Nga haw? Hamak mo ha? Ang akon wala nga programa sang una sa Naisyaga FM, ibalik sang ilay istasyon. Uy, tuod. Bisan jutay nagapamati sa imo, maprograma ka to. Ay, mas kubado. Bisan jutay lang na yung tagpalamati, ang importante, makahatag kuya sang kalingawan sa mga ginasubuan, sa mga ginasakitan, sa mga ginadepres, kag gusto nga malingaw. Are si Lolo Ilyong nga magahatag sang kalipay sa imo tagipusoon. Aba! Hala, ano tong nabatian ko, Lolo Ilyong? Uy, Catherine, Inday, baka gwapa na gadyang akon, apo ah. Thank you, Gidlo. Nagpati ka man. Uy, ginakontra mo si Lolo Ilyong Tito Mascubado, ah. Joke lang na hindi ka teren. Ang matuod siya na, gwapa ka gidya. Amo na ganing nanamian si Jojo sa imo eh. Ilabi na gid ko mabatian yung tingog mo. Matyagan ko, nagakatulala siya. Aba, Ano atong nabatian ko? Ha? Ang ano man? ang parte sa pagbalik ko sa akon na programa sa radyo day Catherine. Oo, Lo. Matuod ato? Oo, day. Maprograma liwat si Lolo Milyong. Bisan nga daw wala sang nagapamati sa iya. Ate, hambalon ko si Lola Basyang. Sigurado, mamati na siya sa imo, Lolo Ilyong. Ati laban eh. Uy, dyan ay pa. Sino na nga bata ang gamay ho? Nagapakadto diyo? Ay hala, si Inday Badang mo na, oh. Abe, pamangkuton ko siya, be. Ay, day. Abe, day. Tula, di ba siya mo ni Tito mo mas kubado kag ninday mo Catherine? Oo, Manday. Abi, pabatia kami. Subay, antis mamatay, mangutot daw, kutot her, kutot abewe. Aba. Agoy. Don't forget to like, share, and subscribe.